Tanawang barbecue. Giluto ni Alin. Allen. Ay, ato sa unahon. Salad, mga bay. Nami kay Timay? Kami kayo. Okay ra ka makita, te? Okay ra kayo. Oh, hi, Ate May. Mao din na among Ate May. Yang. Mukbang. Mukbang na pud mi, mga bay. Bang kayo. Sa tinagini kauna. Itong tungagan na din ha kay moro man ka kasay kay piil pig feet din ha og adobo. Mao din ni among view diri nga mga on mi. Yeah. Mao ni amo ang mukbang. Seafoods mukbang. Hi, Ate Eden. Hi, bye, Maya. Mao din ni among view diri. Ari mi mga unsa. Mo ni gitawag nga kain sa labas. Ang inununan. Ana na lang ko di patong ang Kaman siya. Aw gadi ay. O ikatag na lang na oy aning kilid, oh, kilid dapat sa anang kuan. Dapat sa Habhabay. Habab, mga bay. Hey, hey. Ano ka na to dito? Ah, para ito ila. Ay, uwi mo kayo po sila. Timay. Dito sa bukid. Namang bukid na pa din. Gamang. Ana wala saan pa na na pasayan. Saan ta, mga abay? Ang mga abay. Party sa dito. Live ini? Mga bay. Dili video ra. Live na? Video ra na tayo. Video na nila yung ito. Make make na mo nga ko ang chef. Kaya nako ano na siya na ingan lang. Mao din si Ate Hazel, mga abay. Oo, kay pink man dahil nino. Isa ko rin. Ano yung mga bay? Yes, duda iti. Sige may kaon na ni mga abay. Hindi labi nga kaon mga abay. What was that? Huh? What's that? Galumpia! The what? Galumpia! Pancit? Yeah, I cook the pancit. Why? You cook rice? Yes. Where's it at? Ano this is right? Na. Different kind of rice. Mani bahog-bahog sa maktan, mga bay. That's it. Diba? No. This is no. Why not? Mga buwan. Mga buwan. Medudan? Medudan? Just think, he's all yours. My way or highway? Bullshit. Let's eat, Tracy. Ano to? Sa may katawanan? Sayang. Kay bay, ang mga bay. Mga bay mo, matan, midhat. O, ano dyan? Lukon! Lukon sa Lapu-Lapu. Lukon ba kayo? Ngayon, unsa gay natin? Nang. Napay. Product. Ano yung mga bayan dito? Product. Saan ito? Crawfish. Ah, kayang tintik o di ko din pa. Gusto kaya pasayan mga bayan. I can buy you more. No, you open it. It ain't sliding. Hold it down there for me. Yeah. Oh, I give you a chicken one. He said, cook the chicken. This one is so good. Hey, Here. Ano? Oh, alam na na ito one. Diba? Be careful with the bone. We're not gonna eat that shit. Alright. Steve, yes, it's Gonna have chicken. the rice then? And chicken pig feet too. Y'all eat it. Mary Ann can't swallow it. Keep her mouth so full. Can you imagine her trying to take a shit in the morning? Ah, smoke. Smoke pork, yeah. Gimingaw na mga. Ha? Subscriber, gimingaw na mo. Nagumana ni mga bay. Disco mi. Disco mi. Tagay yung kaya. Tagay mi mga bay ha. Wala na excuse ron niya. Ano mo, magana ba ng kuan nila? Paganahon nato na yan. Ano, ano? Ano, nanindot. Pagkatiwasan. Wala na, nasugod na, pagayad na. Nagkabaw. Nagkabaw. Nanglan kita i-charge. Naglabat ito? Kaya gaba mo, ba't tugol magtanong? Ano na eh? Padaghan ba? Mga bay, nalag. Ha? Nakagaba no? Buwan mo ina, ina dito. Dili ra tong speaker unsa? Wala mag unya na na nato ito pero okay na lang. Nilang ka mag-post ko sa Facebook ko. Ato ko nung pamilya, wako no kakaogi ko na. YouTube lang ta YouTube. Tayo, kami. YouTube day. Barato na dito sa Pilipinas. Buwan. Ang mahal kay kanin kuan. Lukon. Tao ka ng kilo daw. Depende man sa Kani naman na magpaliton tag James Celtic. Ang ulo. Dagan ang bulat ito manikom sa tutoy man. Hipog mi ni makabudo. Natubig dito sa ref. Wala nang birthday diya, mo mo gate crash galing ta mi. Bitawag min David. Yung balikan lang na namo. Nami unsa na dugo ni Pet? Hmm? Sige na mo konti. Humba. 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 Nami humba mga bay. PLCR. Kaon dito mga bay. Dito tanawan. Uway na ko eh. Nang kaino. Kalap si Dito ko ang cellphone dapat na lang. Ayaw, ana ra kay mabalik ra na ron. Mo na siya ikuan mga bay. Bugat. Ingon ang bugat naman. Wala ko anyan, gilabog na yang. Di man ka nabugnaw. Ha? Gilabog na. Kaya ko sa Tubig. Mao gali ni buhay ko murag og. Stang stock up og pagkaon sa kong ani ba. Nagan sa mo. Nagan na may inon na. Inon na kayo baby. Kayo mga kanang kuan kanang. Sabi siya tik. Buhay ko ya. Kanya. Kanya smoke pork. Hindi parad ya. Smoke lagi pero murag smoke na. Smoke ham di ay. Mori ni nagluto sa pansit mga bay. Always tanda niya. Dami mga ba? Mo. Wala gid ako pangutan na unsa man eh. Kanang Dami na anam anam anamon sa ni. Kanang tabunan din kaon na pud niya ana ba. Murag ginawa. Lisod pagka. Advertisement di ba? Agay, Mauban ako. Oh, lisod pud pa kanunayon ka. Ka ba kay ngano gani? Sorry te. Sorry te. Nakaroon ka pala paron. Wala na lang ko te. Ha? Ah, no. Kay magtubil taron. Rich in collagen. Lolo. Kusnit ka day. Kusnit mo ti karon day. Sige dan. Color ko buhok bonnet pala bayan. Unsa nga color te? Ha? Ay color lagi. Dili ba piso? Ah, ito. Ito pa kami sa piso ani. Ah, sa kwan? Ang tina ba, ang puti ba ba nagnan. Naman may parte atinan. Buhay naman to, unsa rasa? Wala na ka kabalo. Kubaw sa ura. Ingatin sila og ano ka? Hoy, balita ang sa rasa to. Aw ka nanay. Size. Sugod pa mo dili. Tabunan ba? Dahon na po, tabunag dahon. Unsay unsay white tabon kadagan na. Nanlan na lang. Ha? Ano na akong pigpit ma'am din? Pero bukod mo sige kita na lang kaon ali. Magudag ko. Pulpo man tingnan ako ko. Bye bye, pambestigar ko. Kuna na sa libre. So, pambestigar bayad pa ko dito nga. Agent. Dili lang tatutang ko. Ito na lang. Unsa pa na ni? Mamaya nga. Buto ko siya. Magluto pa siya karon ano? Ikaw pa, ikaw pa ah? O ikaw tibuok? Kasi hantay gugma. Kauna, nitong ba ya? Ano yung makabuto? 5, 6, 7. Kulang pa ka. Isa ra ilaha. Taga-tagsa. Ay mga abay. Makainon yun sa tiyo. Busog na. Oh. Tami-tami. Busog na mga abay. Namukat silang kaon na to. Mo din ako. Ang mga ang lamok mga bay nagkarni-karni po. Nag-party sila. Nag-party mi. Nag-party po sila. Pero maakay na mo. Langga. Sweet kay mga lamok. Love kay na, love kay mismo nga lamok oy. Dito mi. Gagatra. Balo pa ko, nara ba may kanang ibutang bitaw na ako maya kanang Asa man am gidala? Pwede man gutukuan may lang no. Basta kung telegramahan to amo abi. Mabuti tayo. Pagaya. Mga bay naluya na di. Naluya bay mi. Naluya ko mga abay. Naginukto ko sa busog. Kaya pa. Inoktok. Kabay kay. Yagat mi na kuma. Kaya sige kog lihok. Sprayit kapin ma'am di. Nadali layo ka na no. May lang sa nagsulo ani pite. Ano ba? Ay pag usiki sa sige. Gumo na lang kay sulod. Kamay na lang, inarot na. Ano na? Nalulain. Lang nga paa bay na mo, di pa mahit. Napay kagid. Samot pagkakagid. Kagi. Excuse ani ninyo ha, tabok na kuan ha. Tambok ba? Saw-saw gamay sa suka. Ano sudah? Terus mga laki. Nadapat ka dali. Asa lagi sa lagi mo nindot mo kuan. Nang joy. Wala. Dito na. Dito, right? Dili man live. Dito na pagkin Bye mga ba.